Let's get ready to rumble. Weighing in at 110 pounds. Bisag pa man sa iyang kadaot nga murag hangin. Dili jud ka mabitin. Sa pasiaw o pagkatawa. Pertidyong Altica. Ang kalokalike ni Boy Navarro. Pero siya rin may balo. Ang certified komikero. The pride of Karkar. Ang DJ na bugoy. Idol Corazon. Belitse. May gabi! Tagaan ba sa bang pakpak? Api-api piyesta kanyang tanan, no? Dili na ito may bawang ano, kinsa pinakadagan ang nananaw, no? Pakpak, batanon! Pakpak, tigong! Ulay ka ni pakpak ay. Pakpak, virgin! Suga pakpak bayo to. Ay, di mga guys. Suga tapos bang pakpak. Ang DJ nga bugoy. Ganit, the pride of Karkar. Idol Turagsoy. Pakpak mga guys. Turag. Kuski gamay idol, gibayaran man mo. Halo, aga na. Sir, pasalamat kita sa atong sponsor si ano man yung microphone. Laway para masod. Dilaw, may kapili ng talano niya. Pasalamat din sa kabisi na mo ron gipanikamutan gila shot nga makuha ta nila. Oo, mo ginigipangandoy nila. Ang una yung rason shot nga mobalibad ta taron kay kiba mo ko shot nga taga dinhi man to kong ex. Nagana ni mo kaya. Nagay-uyal tres ang ninyo. Mawa mo ko kay naaraman siya sa atwang. Naroy? Nikatawa gila siya. Asas nanay? Ay katawa na, dili ikaw na yun. Taga diri na? Nalagi na din lagi. Ilado? Oh, gikan mo siya sa gawas. Yati ro? Ang magna sa sodi, amtas gawas. Ginsay nga niya. Milay Trinidad. Turas malayo? Ay! Mana kong ex? Paridi pa managal Pindutag smile. Nagikiling. Wala ko ng milay kiligon. Ngayon. Mulagom. Gikan as gawas. Mana kong uyab shot niya. Na-discourage man ko niya. Ano ma-discourage mo sa ganyan tarong mga? Marites kinda ko. Tinuon na. Hoy Milay! Postal na last Milay. I-announce na lang yun. Puslan man nga. Nakita mig abo. Ay, bata yun. Ay. Lay. Ay. Lay lagay ni Lay. Nitalik ko na dulos Milay na. May ginahamon nga may tension. Okay, team show nyo. Ang rason shot nga ganahan na siya nako kay aside na DJ ko so na sa MOR, may man ko makanta. Ay, mo gikompusan? Oh, naman may kanta duha katong amo ang tension kanta ni Freddy Aguilar. Pati title. Apo. Iya, pagkatarat. Naniguang ang las Milay. Ah. Huwag na kanta si Freddy Aguilar nga, Apo. O sa di kanta Freddy day. Anak! La, magbuot mga nga amo man ang team song. Hala, kanta ko na ng team song nyo. Isa. Ikay nag-ingon nga ang kanta Freddy anak. Oh, Kalusan niya gikantang anak. dugay na. O sa tuiga. Totoo, noy. O niya ang anak sa ulag mga anak karon sa ringan. Apo. O apo. Hala, Milay. Ya, mo kanta ko pero sa dili pa mo didikit sa kog message ni Milay. Yeah. Yeah. Kanang lay. Langga lay. Kanang langga oy. First time ni mo sa Santo Niño, ako lang yung isulti. Isulti lang gina. I love you, Milay.
Wala, nitalikod na ginawas nila, ha? Lalo ko ba, lapong bang nas battles? Nilay, paminawa ang kanta ni Turagsoy para nimo. Batang bata ka pa ng asawa milay naminyo siya ng anak 5 usa unong na. Aspata? Tumilakas ba sila? Si Milay perking niwanga kayang bana di mo pahuway bisag Semana Santa. Hallelujah, hallelujah. Ganyan talaga ang buhay. Ang giring pag-away at tungkol igit magpilit ka na bata para igit. Katawa mo inatay. Kalang kaputi ibago kinsa ng anak. Ito mga anak. Iya papa driver munisipyo. Driver, munisipyo. Ang tamang dunggan marisig mirror. Katawa mo Israel. Kinsa sang anak. Anak ng mangulingay. Ano kay ba ang anak manguling eh? Na, tanawang ilong, murag dood. Ya, shot ikaw nang hambog sa kamay kay mo kanta. Ako naman sa ko'y kanta. Asa ididikit sa mong nilay. Naman sa ko'y crush dire. Ya. Na kay crush. Dungan may tuli sa unan. Dili na pure babae. Oh. Kinsa mengan. Kinsa mengan. Makuyawan ako kay dako ko iya guys ko ha. Kinsa mengan labi para motuo ko. Ay gangising-gis niyo ng inatay. Asa man anak. I love you Pablo. Ay, ako magigagal gapariban anak niya. Diriban nila. Oo. Ang buhok ang naong. Naam sa may team song. Asa man yung kanta. Among team song duha kay Uhaw. Sa topa ka ng sikatron uhaw. Oo. Kabawan ni mga bata. Kali mga kids kato na. Dumiliman ng paligid ko, ikaw pa rin ang ilaw ko. Puska! Ala! Yeah, pasbulo. Dumiliman ng paligid ko, ikaw pa rin ang ilaw ko. Tuarang upaw, patas ginaw, murag adlaw. Naambol hilawan sa. Ala konsihal na. Puros opo ay mo pagtupat kay marunong lato-lato. Niyawa ka rin kami. Kanang naghambog mo tayo shot kaya kanang ilado ta Visayas Mindanao. Tinood na. Nagsisilag ingon nga kanang strong sexy shot di man na mga kamao musultig tinarong. Oy, tinood na lang, ma'am og sir. Sa tinood na wala pa may variety show, mga seryoso may mga tao. Aba lang ipabaw ninyo ha kay ang uban magonsig tanaw sa mga video nagtuo sila nga di may kamao mo seryoso. Tinood. Ang tinadanay sa wapa ko mahimong entertainer sa Entablado sa Kristan ko dito sa Karkar sa St. Catherine de Alexandria. Pakpakan na tamagay Ito ka ko lang. katuig nga sa Kristan. Kung sa may nitabo mong ginabuhi. Gi-football lang ko sa pare. Ang football mo ka? Nangangat mo kong sibot. Ikaw shot. Ako sa Lugitay taga Davao, ni-graduate ko Davao Bible Seminary. Niya. Kanang Biblia usa na sa mong subject sa una during my high school time. Shot. Para mo tuling taga sityo sa pininyo atong testingan. Panawayan tani. Kamao magkakag-Biblia. Ay so simple. Para mo tuling sila atong testingan ha. Larga. Nanis Biblia. Naas Biblia. Kinsay unang tao sa kalibutan. Si Ibag si Adan. Oh, sito yung Biblia na. Oh. Unsay istorya ni Iba ug ni Adan. Gitintal ang duha. Kinsay nagtintal. Ay darang inatay ay. Kapag ba naming nagtintal? Loy! Ang yawa. Eh, ko na mo ni yawa. Kalma na mo agya para magnasala. Ang yawa. Kinsa na mo yawa. Allah. Padano. Kinsa ya. Ano ba ito ni Agay ka? Kinsa yawa. Wala liuli no ni atong duha. Hoy, Kalma na ginawa ba? si Moloy. Si Moloy ang yawa. Hoy, dili ay! Ah, pero kay bata, ang yawa, ang bitin! Sa una bitin manis Moloy. Usa ka siyas bitin. Banakon. Kabalo ba ka
pas muloy sa unang panahon ni ibag niya dan naninda ni Mansanas. Isa. Speaking of bitin, tinood ka lang yawa, mao nang bitin kay man nagtintal ni adan og iba. Oh, O niya, nasuko di ginaw. naninda man ni Mansanas. Isa, naday bitin ka mo maninda. Ay pagbuot kay wa ka dito. Niya, naday bitin ka mo manukli. Ay lagi pagbuot, pinaana pas muloy sa una. Iba, balik ka. Isa. Naday bitin, musulti. Wali ka dito ay pagbuot. Nayapang na, napakaibitin, musulti niya. Hungaw pa yun. Balik ka. Isira lang kayo, hangin kayo. Pagpalit na ibag Mansanas. Ah, Iyang gipaak. pagpak ni Ibas Mansanas. Nikilat. Pang! Bang! Ay sa dong, kilat dong, dili dogdog. Dugo ni operito. O niya, Sa kakalit sa kilat, ang Ginoo tagak. shot, ayaw pagbugal-bugal kay pista ron sa senior sa Tuninyo, ang Ginoo wa na may tabo nga natagak. Yate ra. Gikan sa langit ni kanaog na pingos yuta. Ay pagbuot kayo ka dito. Puwak ang Ginoo. Wala nga na matagak ni kanaog ra lagi na. Wali ka dito. Madawa ko dito kibo di natagak Ginoo. Yate ra. Di na tagak. Sa kanakos kalibutan ang Ginoo dito natagak sa dalagit. No, asap. Oh, dalagit. Unsay tingog Ginoo? Pagkatagak ni Syagit. Ngayon sa Ginoo. Agay, sakit kayo. Samot yung gaba na to. Naro pang santo ninyo gatanaw na to. Lord, Nya. pangwarta rin nga mo o gabahan kami, unaharing sponsor. Siya may hinungdan, naabot mi din eh. Ay, apel ko itong mga konsyales. Ay. O niya, Gitawag sa Ginoo si Iba. nasuko ang Ginoo. Sokko kay Ginoo. Yun sa nas iba. Iyang ganay. Ipo. Kaya sa tingog, dindutag sa suki ha. Pus magasot mo Lord. Ipo. Dindutag tingog. Ang tingog Ginoo, ang naong demonyo. O niya, Tubag si Iba. nitubad. Oh. Yun sa na Ginoo. Iyang ging ng Ginoo. Ang sama part. Ginoo to na part. Ay, lagi pagbuot kayo ka dito. Dayon, Ningong Ginoo. Nganong lakas ha ka na ko Iba. o niya, niabot na kato si Adan. Niabot si Adan. O sa may gipit-pit. Gadag ko lapo. Nagyon sa niyang Ginoo. Iyang ging ng Ginoo. Ay, ginana akong waya part. Samot kita hani. Sa kasukos Ginoo gikuha niya ang bitin. Pagkuha sa bitin, Tungod nini, nakasa ka man duha. aw nasuko na din Ginoo. Suko na di kayo. Dayon, Giputol ang sa Ginoo ang bitin. gabuhat ang o ug ang ikog. Gitawag niya si Iba. Giyon sa niya si iba. Iba, babae mo ka. Unya, Imuhan ng B. usaw na tumbi. Ibutang sbugan. Unya, sipitan. Ya, si Adan laki. Adan, laki mo ka, imo ng 10. Usaw man. Si Pite. Sipitan. Mga lagaro magagisunan, ang sumpas Ginoo, nalang gyapon natatanan. Ang mga babay, Na B. ang mga laki, Na 10. unya ang mga bayot, Umomen. ang mga tomboy, Kulkogen. ang mga tiguang ay. Naunain. Lahi mo nang kang nanay, Manuan. ga-imagine. Tarong dahil? So, Ah. oy, nangutana dyan ko ni Pugi, oy. Na. Kada itong major sponsor. Oo. Oy, namao di ko na ning mga babae so titadis laki dagko nagdughan kini kato nagprutas. Ay, mao din ni kalahi di ay. Oh, mo nang kabong mga babae mo kay nga dagko bugdughan kini kapagto ni iba sa Apple gibuhat sa ginugdughan. Wow, mansanas din. Ah, pero kana kang milay gamay-gamay man na dili na Apple yung naton. Balok ko. Unsa man? Lumboy. Pinalumboy oy. Nuwa asmilay, nuwa. Unsay na to niya? Unsay na to? Kakao. Pero ang ibunutan oy. Para magtuyo ko ba tinuod ba yun? Yati. Yung kulay, babae man ka, usami mong nato siya. Huy, ay pag na turok sa'yo, kapayas itaw ni. Kapaya sila nakadako. Di, liso naman. Og ang babae nakatuon og mansanas kita sang malaki gisumpat na kay nakatuon tag saging. Ay sa atong klarohon. Ang babae ang naton mansanas, ang laki saging. Saging. Atong tistingan. Oh. Kini mga bata, gagmay man ang laha. Unsa na saginga? Oy, senyorita. O niya, budako na, magidad og 9, hatos 14. Oy, kana siya? Oh, dagko naman na, ulitaw na. Tundan. O niya, magminyo na, gigas 25 to 35. Stanpil ko. O niya, tiguang na. Lakatan. Ha? Samot na nagatatay. Unsa na yung saginga? Kanang edad nagsisinta? Ah, Saging gyapon na. unsa lagi saginga? Banana chips. Di manggod? Nilukot naman.
Dili man na banana chips. Unsa man na ha? Linusak. Sa mo ka na, di nakabarog, inig pangihi mo, dito nas balik. Oh. Adi na na saging. Unsa? Binignit. Sao daw? Oh. Nihangyo mo sila shot niya, kanang ato ko nung sunon ang mga sikat ka personalidad. Magsuon mo Duterte. Tinoda na lang kami giga-endorse sa mga dagkong politiko. Mao nga daog na sila. O niya, karon kay taga Davao magkasuon mo Duterte. Ihatag ko digong. Larga. Talikod shot. Mga kaigsunan, first time na mo din Santo Niño, niya nga itong presidente kaniadto. Talikod shot, talikod. O inyong makita karong gabi na. Talikod sa shot. Ang presidente nga taga Davao. Ganyan ko katalikod. Imong naong murang magtangkugo. Dito. Presidente Duterte. Ato bang shot? Ah, isa. Ang gingon Duterte wa kami og atake. Arthritis man na. O niya, Kanas digong o magsuna man ang piling man na turag. ano man? Mao man na yung suna. Nga mag-usap nag-swinggam. Dayon, Mao na digong eh. ah, The reason why I'm here because I love the country of the Philippines. katawa ang nanayo. Imong tingog Duterte, imong naong bunggo. Wasa na pizza! Alam nyo, sinabi ko kay BBM na 20 kilo bugas. O niya, sa minita po. Ay putang ina, 20 kilo, 20 pesos, 1 quart. O 80 na kilo. O niya, You know what? I hate drugs. dayon, Yung mga drugs, mga putang inang mga yan. atong sponsor si Pogi, anong masabi mo kay Ido? Yan si Ido, mabait na tao yan. Bakit? Dagdag 2,000 yan. Mga kursiyo ng alas kilid. Ito mga mabait din to. Oh, At sa kalibo lang mo ha. Wala tayo may panggasolina ha. yung si Milay akong ex. Yan si Milay, patira naman na yan Milay. Pikot na yan. Sige. Napikot na yung Milay, patira mo ng turag saya. O niya, tiwasa. Ay, ginoo ko. At saka ito sabi ko sa inyo nila. Wala na yung mga doktor resita drugs, patay lahat yan. Isa-isa, dili man na drugs ka, kanang dakponon, drugs man katambal. Ang balik tayo ba, usap di tabay abas tanan. Kawalo ka, nakalaing sunon. Yatira, Kung masunan mo sa Presidente Duterte, ang sunon, Reporters TV, kidsa. Mike Enriquez. La, Uy, namatay na naman. patay yun. Oh, hato karon patay yapon. Patak ang tudoy. Oh, Awal ka rin bangon. wa. Ako sunon. May ka na. Galing sa Manila. Andito ang laking bunga nga. Laking ilong. Bigyan natin ng sibang palakpakan. Mike Julio Cesar Chavez. Mike Enriquez. Pakpak mga kagwete. Ay sadong, bogo gani operator. Ngano TV patrol ng tukar. 24 oras. Larga. Ibalik daw, ibalik. Di ka bayaran buwan nga. Mga kaibigan, nandito po sa Mike Enriquez. Live sa atin gabi. Mike Tira. Si Milay, birahe. Kala si Mike Enriquez at ayan, tinabihan sa TV. Maura nas personal. Yatira. Sa matag mo jirjir sa sawa. Sa balay. Isa, nay ka ng jirjir, di na bastos na ha. Tinuod na. Namatay naman si Steven, ang Bisaya na yung tanaw. Oo. Ni tanaw man ka na mong isyot, ni jirjir ka na mo. Mo tanaw sa minimo, ani jirjir sa minimo. Ay tanaw di alay, jirjiran jo karon. Dito magmahayron kay mauli mong madirdiran tanan ha. Ako sunod. Suna Mike Enriquez. Mga kaibigan, nandito po sa Mike Enriquez live. Mike, pasok. Pag sudis ko to, yung asawa naghigda na. Higda. Gahubo tanan. Oo. Uy, palungo ng suga, wala magsapa-sapa, mura siya kabalita. Yatira. Pagbilang ka sa asawa, ditungtong si Mike Enriquez, ara siya, maganda namin magkaibigan to po si Mike Enriquez, ako nakahubo. Ang akin na nakatutok, kaya pasok. Uy, ginoo ko. Yung asawa na suko. Yung asawa na Mike, dahan-dahan lang. Uy, si Mike Enriquez, galagot. Lagot. Ay, ang asawa, gitulisok. Oh. Anong kala mo sa akin, natatakot? Hindi ko ikaw, tatatatanan. Dami ng li-li. Nay nalili. Isa, "Psst, sino yan nakasilip? Oh. Uy, ang li-li ni Tupag. Yatira. Nana, Mike Arnold Claudio po, ang inyong saksi. Nangyap. Pero pag undaw ni Mike Enriquez, kay Nay Intro. Nay Nasa Intro. extra. Unsa na extra? Nana siya, at dito tapos mag-ibig tapos Mike Enriquez, wala kinikilingan, wala puputiktahan. Ako, gahubo tanan.
Iyang asawa, dako na kay bilangkat. Tubag na asawa. Mauwa mo ko siya, kinara ba yung mga babae siya at man. Ay, dako, mutubag ko na siya. Dako na kay bilangkat yung asawa ni Mike. Monsa na. Manay. Mike, lagi mong tandaan, ang akin ay bukas, 24 oras. Katawa, tigawa na. Oh, yeah, shot. Oh. Ato tama ko na tungkol kay namin ni Hangyo nga, magpalahi ko na ta kay bagong tuig naman. Para na ninyo. O niya, naama ka kay X3. Kuha na lang ito yung mong crush. Doon. To karig love song dong. Naam ka desat bang. At Kuha niya. halad mo ni kapistahan. Oh, lingaw-lingaw niya ito ah. Nanapit ka ganyan ido nga na kay uyab. Palihog lang, pitaka, cellphone, tagoe. Kininaog lang, mangunguot. Hala. Dali, umali. Dali, lingaw rin ito ah. Dali, guys. Dali, lingaw rin. Nag-apo yung apuhan. Duha mo na tayo mga uyab. Dali. Dumagig, usa, duha mo tayo mga uyab. Ya. Oh. Kala. Kuhara. May na kay nagpatanto na. Dahil ligaw-ligaw rin ito, magpalahi ta kay bagong tuig naman. Dali. Parisig ko siya. Asam to ganiha katungan. Si ako rin kuha ng milay. Ay mo sa doduhaan mo ha. Si nanay yo, willing kayo. Ito lang di mo doon. Dali, lingaw-lingaw ram na inday. Pagpaki sa ninyo. Isa, naglibog na ko. Asa may bayot anin lang. Dali. Okay ni kay mga batan-o ni. Ay kumpiyansa na siya. Lasa magisugma ka na, kuyapan. Akin ni. Mayo na mamili ha. Uyab gini ni mo shot, kining duha. Uyab na ni mo duha. Dugan mo yung uyab ni? Asam na kini, pag umangkon, kato, iyaan. Tanawa na, bati kong nawa na uyab. Ikaw, asa yung uyab? Wa? Dali, lay. Magpakuha mo yung milay. Asam tos milay? May uli na eh. O na, nawag tanggas. Pasal try. Dali, lingaw-lingaw yung ito halay. Okay, first time na ba na mo din eh. Actually, karo pa rin na mo buhato ni nga style sa komedi man ang minanglan ng udit. Ato ni Osborne. Dali, lay. Okay. Wala, hindi ka mo dolay. Ikaw yung makabayad na moron. Di kan minas gawas. Dali, lingaw-lingaw na bitaw nilay. Asa mga lima? Gani. Dali, lay. Lingaw-lingaw ba? Ay, paspasi, mauwa. Ay, alay, latay. Ay, paspasi. Lay. Dito alay, ako sa patron na to, dali. To karing lapsong to, kaya kung kawan si Milena. Alay, tira, lay. Wala nang labalas milay. Alay, tira. Alay, hala na ito kapistan, pakpakan na ito milay, di kibila lalim na yung tinod. Alay. Milay. Tingnan na. Mana akong uyab? Murarag akong iyaan. Ano. Dali. Ato, pasok mo ato mga dancers. Pasok. Alay. Dali. Kamang naman ikuan. Alay. Linya mo lay. Mana akong ex. Dugay na maguming kabuwag. Mano wala na po kailanin niya. Dali. Paranin tanawon ba? Ipatungan lang milay kay matidlong ka.
Baylo lang sila kay taas man dir kayag sa ana. Diya kaya. Ya, ay dito ka tumoy lay ana. Itis dito ato tumoy. Ya, safety kay kadi alay. Isa mura mag barbecue. Mura jud kapilya tanaw daan na oh. Og si Milay may patumoy mura barbecue. Ang saan naman eh. To may tambok dito. Ilis pa maya. Ana. Al, diri ka inday. Baylo mo ni ka. Ilis na yan. Akan na. Akan na. Mana nindot kayo. Wow. Nindot to. Mura mag Padong ang taglangit. Ay, tagak ko. Ana, sige. Kaya mo buhaton kita mo bisag Miss Talikod. First time na, Mr. Lico. Ang inyong buhaton ninyong 5, inigtawag sa inyong number, una pa mo matubang, ha? Uy, panggaan is Milayam. Di, ako man ang ex. Ikay bahala diya. Sige. About face, talikod. Toyok lang. Ana. Wow. Yan. Kung magkatayo ko si Milay, Mabriyo, gadaro. Ana. Panggaan na. First category, go shot. Aritas klasik-klasing mga pagkaon. Ako doon mga pagkaon eh. Hika is pista. Kakaroon may lang fiesta sa Santo Niño. Oo. Sige, kuno ay kamo mga pagkaon mo, iligtawag sa ato sa ihatag nga number. Oh. Candidate number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 kalay ha. Ay, 5 ka lang. 5 ka. Sige. Unang kategory, klaseng pagkaon. Candidate number 1, Laika, Pang. Humba. Humbari. Sobraan patis, lami kayo. Candidate number 2, Pang. Nilagpad. Na nilagpad nga nipis kay tiyan. May pagkalaplap. Candidate number 3, Pang. Usa sud ana. Bam-e. Candidate number 4, Pang. Usa sud ana. Ge, makaon pa rin. Talikod sa daw-naon na ka. Talikod na so. Usa sud ana. Kainit, dali po. Pang. Inununan. Kaya may sa sumol. Correct. Candidate number 5. Ato ba? Lay. Oh, Pang, lamaw. Hala! Tagawa na ng pista! Apil ka para sa sudal, kanada yung pista, huwag may bisita man nga, mahimom lang lamaw. Ug mao ning lamaw mangayo ko iniguli. Ano man? Inito naman eh. Okay, second category, Tuyok. about face. Bawi talay, ha? Baway talay. Ang next category kay mga butang nga makita sa hospital. Oh, wow. Kibaw ba kasot nga si Governor Gwen Garcia lumad na nga kadinis Barili? Tinuod na mga Garcia. Ya, magtukoy sila sa hospital inig humas merkado. Wow. Okay. Mga butang makita sa hospital. Candidate number 1, Pang. Nurse. Ikagwapas nurse. Ah. Ug mao ni man nurse, taga-adlaw ko patuli. Candidate number 2, Pang. Doctor. Lami as doktor. Candidate number 3, Pang. Injection. Paitag indiksyon. Candidate number 4, Pang. Wheelchair. Ligaw nagligid ha. Candidate number 5, Pang. Oh, pasyente. Candidate number 6 is your Pang. Morgue. Kandirin kami sila pa. Ay, tagtungod. Ato na balhin si Milo. Dali na gani kami. Bailo mo. Ilis agad mo. Lay, abi na lang ang last bugal-bugalan. Binuangan lang naman, mabinuangan manggod. Lay, dire na kalay ha. Kay og ato gusto mo mabugal-bugalan maga. Diya, safety na kalay. Diha ka ha. Ya, dire ta magsugod. Okay. Basta, safety na kadi alay. Ang counting ani 1 2 3 4 5 gyapon ka. 5 lang gyapon. At least gibalhin. About face. Second category. Mga klasik-klasing isda. Isda. Matuwa ka na. Mga isda na niya ha. Isda. Candidate number 1, Pang. Laika. Wow, goldfish. May goldfish nga blue. Oy, nagpatina. Candidate number 2. Usap ka. Shark. Paasag shark. Nawad ako kay shark. Candidate number 3, Pang. Janitor. Candidate number 4, Pang. Mulmul. Kining number 5.
Isda pangalan. Candidate number 5, Pang. Sardinas. Ano na po ng sardinas? Gisuon yung upat lata. Ha? Isa. Abin mo, lay, tunga ko galay. Anak na siya tunga di. Bito na kami. Ano na guys? Anak ato ka tunga lay. Anak safety na gaya. So kini, di na gyud mo magingon nga si Milay ato yung gihimog kabuangan ba? Oh. Tunga na kalay, safety na kay ka. Pero ang counting ba ni? 1, 2, 3, 4, 5. Paano nagyapon? At least na nas tunga. Gitunga na ko na. About face. Akin eh. Kani. Mga mananap nga mulupad. Tawa ang nila. Ilaglupad na balon na sangit ka. Candidate number 1, Loka Pang Butterfly. Wow. Butterfly sa. Minatay nga mo patong slungon color down. Wow. Candidate number 2, Pang Wow. Buyo. Langaw. Uyo, mauni lang ako kadako buak plato tungtungan ano. Candidate number 3, Pang Changaw. Candidate number 4, Pang Apan-apan. Kani. Kini number 5. Candidate number 5, Pang Manananggal. Walang lapil na naman nananggal. Ha? Dari manananggal nga mo kamang mulupad bigla. Iro, last iro. Ako yung kategoro. Oh, last iro. Tuyok lang. About face. Last na ni ha. Klase-klaseng mga iro. Kuno ay iro rin. Oh. Larga. Nalagay na sa gol. Usan ng berdinga. Candidate number 1, Laika Pang. Pitbull. Oh, pitbull. Mubo na. Mobo. Candidate number 2, Pang. Sweetso. Unsingan. Sweetso. Tarong maglito kaya di ka klaro ang luyo. Sweetso. Ispilingan na lang. W Sweetso. Sweetso. Candidate number 3, Pang. Germando. Candidate number 4, Pang. Askal. Candidate number 5, Pang. Irumbuang. Iro magyapon na, nabuang lang. Magbugno na buwang niya. Sige, ato na pagbagan kay magbisbis pa ta. Tingin nga naman dahil. Lamat din na yan. Si Ma'am Rinalyn. Salamat ato pagbagan, Rinalyn. Salamat kaninyo. Ikaw yan. Vanessa. Vanessa si Rinalyn og si Oh. Vanessa, pero yun tinawag nga inting. Lamating. Lamating. Ya, akong egg. Lamat la ya. Kamay tsulao. Ayaw kay matuon ang ipon. Sige, lamat din na. Pagpagan ako sa... Thank you kay Lai. Salamat tayo. Pag inainay mga makapaak mo. Kanagin tinunan na itang akuan. Sige, ayun lang gusto. Kada ko nung miss-miss ka tinod. Oh. Dali, Lai. Apil lang ka dito, Lai. Ano ini? Day. Ilin. Oh, ang giring Kuha- ko kuha ni kuan ni Pugay nga Oh. kada ko nung miss-miss nga tinuod yun. Dili ko nung talikod-talikod lang. Kita lang ko ni mauwa pag naapila ko. Buknoy. Nami pick up dito. Alin mo? Okay. Buknoy. Ah, Okay, mag-miss-miss tang tulo ka. Si tulo o pata. Bubuo, ano? Wala. Sinte. Murajog dagang fruit wa katubo. Ano ha? O sa may buhatan na pare? Siksi magaling do ha? Siyempre, dapat sexy sa mundo, ha? Yabag na. Kubo ay ni. I-stambela na. Unsa? Mag-miss-miss man ka at ang upat, so dapat sexy ming duha, sexy pud mong duha. O sa may buhaton? Hubuan ang inyong gisulob. Hubuan. Hubuan. Hubuan na siya kay Unia. Magtawag tag Miss 2024. Asa ni bulok? Bulok. Play. Simple. Hubuan na. Kanang makita ang tiyan, makita ang pusod. Ikaw, ikaw ragi MC nga magdaglan nga itong show. Nga naman.
Tarong ingon dia unsay huboon. Hubua ang inyong upper t-shirt para para, maki- makita ang inyong pusod. Isulti ta ka pag hubo tarang sig isot ipakita ang pusod. Tanaw galibog sa isot ang ipakita tuhod. Sige na, ipakita ang pusod. Hubo siya. Pero kitag lawas na ipron. Kailan ng bra? Ay! Galion tani ay. Buyag ganda. Nadi buyagan kay kami tagian ng kahuya. Wa gini buyag gini masya. Tulagsoy, hubo na. Kita na pus. Apil ka. La, kami gining tulo pakita puso. Kamong tulog na mapakita kay mag-miss-miss man ta. Tanaw. Ngano manghubong abi kay gibayaran me. Amo gibayran ta. Sige, maghubo. Isa. Ang dili mo hubo, dili bayran. May iya gipakita ang pusod. Na yang gipakita lood. Gibayaran pakita. Kinsa man ni bayad? Oh, hubosan mo sponsor kung saan. Hubo. Upo kita ni. Wow. Nasa may mo bra, ay! Nasa sa likod! Ha? Ay mo bra, nasa likod! Ano bali di? Konsehal, ang ambulansya. Lolita na kabalansa. Operahanan. Bisubak ko oy. Imong matris ditoyok amang. Nawala ni ang matis dito. Okay. Puso una. Okay na hawa. Ilon lang ni gawas. Okay. Okay mga igala, kinig ito ang kinig. Miss 2024 si Chubulok Bulok. Okay. Paysa, uli ay. Usikon. Iyong buhok. Na magpinabahay gini mi. Magbinabahay siya ta. Nanong gipinayot man eh. Natulala na yan now. Ako pa inahanan. Di patay ko na niso. Eh, larga. Larga. Miss, kalag-kalag. Isa, umungom na imo. Buwang ka bargayo eh. Kalansang cross. Isa lang. Ay, tiglatos. Doon sa mga imong wig shoot. Oy, naka-upaw naman na. Mamalig ka tagbago. Dapat kitag budget. Huwag kita palit. Sige, Okay na. Larga. bahala na buhok ta. Okay, kisa may mauna ni. Isa may candidate number 1. Okay, pa na. Kaya balas pa. Candidate number 1, candidate number 2, candidate number 3. Ang una mo, paso o niya introduce, okay? Okay, ladies and gentlemen, Miss Candidate number 1. Intro. Good evening, ladies and gentlemen. Ani karon ako sa inyong atubangan. Mo'y pinakadrabugdo sa buto sa kalibutan. My name is Pokwang. Pidigluyo, pidi atubangan. Kung may kasabihan, balag buko, basta bugdog buto. Okay, candidate number 2. Brandy, equal crazy. That's all, thank you. Alisa, kung magatok-tok, para ba mo extend? Alisa, be. Introduce yourself. Unya kay bagong tuwing maron dapat bago kag intro. Pina foreigner. Espanyol. Espanyol. Yeah. Go. Hola. Ah, Jari. ay Alisa. TikTok ba? Espanyol dili TikTok. Balik. Unsa imong pangalan? Ang iyang pangalan Pokwang. Good evening, ladies and gentlemen.
What's your name? Presenting. Ah. Anak ni Inting. Ang atong pasabot ba? Unsay stage name? My stage name is Julia. Wow! Kagwapang Julia! Thank you. Kaputi ni Julia! Gabaan ka buwang. Ano sagot ako ni Puti, buwang nga ka. Hoy Julia, real talk ta. Yeah. Ganong ito bigag panit na Oy, my soap is so effective. Unsa nga sabon? 2 minutes only. 2 minutes only i-apply? Kami mga, kasta ni mga konsyal may gamit na mo tanan. Unsa nga sa sabon? Tire black. Kiba ko sa imo ang roll-on. Unsa? Kiwi. Iyang tawas uling. Katawas ang kirin. Sunod! May kasabihan. No! Pila imong vital statistic. My body pedidos is... Ay sa, ano na abot na pinidos? Sukod sa lawas! Oy, ay kalimot akong papapanday. Ang shortcut ang sukod pedidos. Marga? 22, Ah, 32, ah, 2 por 2. sunod. How much your age? What is your age? Where do you live your age? Why are you age? Mas pasip, undang ng age, buwang ka. Pila imong edad? I'm sweet. 34. Oops. Ang taga dinhi sa Tuninyo di mo to kay Dagwaya 34. Nga naman. Kay ang vitamins na mga pagkabata dili tiki-tiki. Unsa? Kalburo. Tanaw yan na, wa maging hinog ditsong lata. Tara, resulta eh. Backjab. No. I'm 40. O say 40. 40 buwanga. Ang nagiri, Tiya. where is your school? I graduated in Muntinlupa, 5 years. Pag high school? 10 years in BBRC. O niya? I have experience or bima ang kawat o patanis na tulo ang hold up. Ang ipangutan na eskwelahan, dili prisuhan. Okay. Kasabihan. Motto in life. Ay, eskwelahan, yun. Para na, UC, UV. Oo, ina. Ay na ba? I graduated in UST. Santo Tomas? No. O sabi na? Unitap sa Tabunok. Tindahan na na. Oy, 5 years bagger. O sa mo rango? Bagger. Okay, is not sir. Sunod. Motto in life. Kasabihan. Para nis mga babae, pag-amping mo siya yung pagpangga. Wanay babae masakitan. Basta ang tumboy manghingo ko daan. And that's all, thank you. Ikaw eh. Kene. Asa man gali para hawa. Hawa diya. Candidate number 3. Abdi ka sa frito na. Okay. What is your stage name? Good evening, ladies and gentlemen. Nindot daw. For tonight, Yes. this is the night. Yeah. And I'm feeling alright. Alright. And tonight, Yes, leave it in tonight. Last night na lang. Lulod ni Ugma. okay. Once again, How much your age? kapag iko'y name, Yeah, what is your birth certificate? for tonight, live here at Barili Municipality, you can call me Sofia. Wow! Hi, Sophia! My name is Sofia. Kagwawa ni Sophia. Ako si Sofia. Cute si Sophia dahil. O, tara, Sophia, gadanghag lang ka. Kung saan na, Sophia? Musup-sup sa iyaha. You have another distinction name? Yes. You can call me also Jolen. Jolen! Gamay na kay Glingin. Oy, Helen. Okay. What is your vital statistic? Sukod sa lawas, Oh. 30 size, 20 size, oversize. Cute. Dagang labuang. Sunod, Next. Where is your flagpole? in the school. May eskwela. How was your principal? Nayabang may pangutana.
O sara may principal. How much you kill your classmate every day? Diin ka eskwela ay. Istilahan, bugo. Asa na pita? Excuse lang ko na nga question, B. Lain kayo, dili na pwede. Makahilang ba tayo mga question, oy? Ayaw kila kay kan dili man na personal lain. Niana na ba ko nimo nga wala labot-labot ng background sa education kay makibaw ni taga Barili nga si Ailon Turansoy kay wala ko'y grade o. Mo support naman na sila kay wala mo na sila grade 2. Ano mga apel magaghilang ka di ba ta classmates? Ay ako man lula mo maestra namatay na lula wa jud ka graduate wa nga. Makibaw na ni sila nga grade 4 ako ko to. Kaluoy oy. Grade 4 ako ko to. Grade 4 nga elementary. Wala grade 4 high school. Pumunta na ko na labi grade 4 daycare. Alaw als. Alsawasa. Ano ba rin? Pero na ako naman. Yes, na may course. I-announce sa tanan. I graduated my elementary education in the high school college. Ano Wow. ko ka-maintain sa kong grades kay binuang man akong teacher. Pero na kay course. Yes, of course. Ibalita imong course. Yan na ako'y kasabihan. Yes. What is your kasabihan? Para ni sa mga babae din sa Santo Niño. Paminaw mga babae. Paminaw mga babae, way labot si Milay. Babae man to. Larga, Larga. walay gamit ang inyong kagwapa kung kabit raka. Kasabdi lang ng kapit. Ano man yan? Kapit rin na siya. Ba't tagkabit? Yan kiri, kwaknit. Okay, question and answer portion. Question and answer portion. Okay, question and answer portion. Ito sa frutas. Frutas nga nagsugo sa letter M. Frutas start with letter L. Okay, letter L. L. Nag-una sa letter L. Lumboy. Lumboy. Okay. Sunod. Lanzones. Okay. Prutas, Frutas. letter L. Lam. Kasayon, luya. Kumot kinigisalon. Unsa? Lahos. Hoy! Tag 600 ang kilo. Unsa? Lumbay. Lapot kay kanon. Unsa? Lokra. Lami kay kutanon. Unsa? Lamunggay. Hoy! Lami kinibutan sardinas. Unsa? Lapayas. Prutas nga pirming gabitay. Unsa? Atoray, lagay. Tay sa may binuha man inyong mga prutas. Oy! Ang colors gabitay. Unsa? Lagom. Ma-describe ni mo anong gabitay. Nga naman? Layat. Hoy! Prutas ka na! Prutas lagi nga letter L. Ay, do you mean fruits that start with letter L? Ah! Sorry, the children is so noisy. That's why we cannot hear it properly. Bayan na. Pagtarong bardi mo marwang. Start with letter L. Start with letter L. Okay. Lata nga mangga. Buwang na. Lata avocado. Lata kapayas. Lata o gagway. Lata lamay na lata na yun. Labay lata. Lata nga panuway. Nabuang ang ginit. Second question. Okay, second question. Arte sa animals. Animals. Starts with letter M. Letter M. M. Hayop. Hayop nga mag-start sa letter M. Letter M, animals. Ha! Mauna! Mao yun. Mao lagi. Muang. Ang sorry, ay. Hayop ba nga nag-una sa letter M? Ay, do you mean an animals live in the planet Earth? Planet Sorry. Earth. We cannot understand. Sige, start with letter M. Because we are human being, kana siya may alien.
Letter M. Letter M. Ah, kasimple. Okay. Monkey. Okay. Mungan. Maka. Muang. Kanang nas balay mo tingog. Unsa na? Moko. Parehat lang eh. Unsa? Maki. Naginangin mo niya. Unsa? Mili. Kanang lakay makapaak. Unsa? Meeting. Gamay smitin. Unsa? Naas lapok. Unsa man na? Mati. Para ginagawa niya. Unsa? Mokok. Sabay lang kayo. Letter M. Mok, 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 ok. Sabay lang kayo, letter M. Oh, unsa? Buhay pa gani pero matay. Letter M. Wa man siya magtarong dali. Uy, likit tarong nga dali. Unsa pero? Hayop gani. Ah, okay. Letter M. Letter M. Silence, please. Okay. Ma. Me. Sus, mana oy. Unsa man? Mok muga. Oh. Sige na kayo, kumikang skip na tayo. Si mo. Sige na. Final question. Final question. Go. Hard question. Number 1. Okay. Candidate number 1, dari ka. Ari ka, candidate number 1. Ari dire. Okay, candidate number 1, hard question. Pananglitan, tagaan ka sa Ginoo o higayon nga ilisan sa imong lawas, party sa imong lawas. Unsa og ngano? Wala sa balik ka bon. Kung pananglitan, tagaan kag higayon sa Ginoo nga ilisan ang parte sa imong lawas, unsa og ngano? Isang tanan. Ano na lang pero way klaro. Ano? May kwintal lawas ah. May kwintal naong. Wala tanan. Okay. Thank you, candidate number 1. Candidate number 2. Yeah, go ahead. Okay. Kung ganahan ka mamatay ugma, nganong dili man karon? Kay mamatay ko ugma ra nang dagway, patay no karon. Ano ko'y dugayon pa man. But the same dead, if you are dead, you're dead. And that's why what kind of dead you cannot dead. and that's the kind of ay na lang malangay. Thank you for the question. What a nice question. Okay. Kung mamatay ka karon, nganong di man ugma? Ano patay-patay man ni oy. Nga mga kag man kung kuyo. Sige na, mag-comical drama na ta. Sige. Okay, kini among drama, amo ni gituyo gyud para makarelate mo kay uso na barong love triangle. Si Katnil nagbuwag, no? Kunya nawagtang lang tandem nga Katnil, Catherine og Daniel. Kunya ni Polly man si Andrea, ang ilang tandem Aniel. Oh, Aniel kada bang ibutang bulingon. O kini mo itandem po ni Daniel. Bunol. Bunil. Yeye bunil. Sige, magdrama na mi. Amo mong ihatag ninyo among drama katawanan. Standby alang sa tuwang drama comedy. Pakpak Kapamilya.